Atol sa special segment kagahapon sa top-rated program sa DYRD inyong alagad sa Bullseye, usa ka maayong sumbanan sa kadaghanan ang panglantaw sa lungsod sa Hagna, labi na sa ilang waste management. Si Vice Mayor Jojo Pagar nga mao'y nahimong guest kagahapon sa Bullseye segment, mibutyag sa dugang pang mga plano niini kabahin sa waste management subay usab sa Republic Act 9003 o Waste Management Act. Suma ni Pagar nga ipadayon niini ang nasugdan ni Mayor Joseph Ranyula nga mao ang insaktong mga pagmanage sa basura, pinaagi sa pagdugang o mga garbage truck o pagpalambo usab sa material recovery facility sa maong lungsod. Dugang pa nga sa pagkakaron ang lungsod sa Hagna pa lang ang naginusarang lungsod sa Bohol nga walay dump site og mga basura, sanglit ang tanan nilang nakuliktang basura himuon man kining bricks o fertilizer. Diin ang mga bricks gilantaw ni Pagar nga distribute sa di madugay ngadto sa mga eskwelahan o mga kabarangayan sa lungsod sa Hagna. So with regards sa atong basura, naatay minimum of 12 tons a day. So ma-facilitate nato na sa atong material recovery facility. So giplastar na siya nato. Ang nahitabo ron is segregated na gyud ang tanan nga mga basura nga kuhaon nato sa atong kanang garbage truck. Pag-abot na dito sa atong material recovery facility, di na gyud ta magka-problema. Natay daghang tao dito ng mga GOs nato nga nagtrabaho, so giplastar na gyud na siya nya. Ang mga basura na is kuha na siya. Raw materials na siya kay ang resulta na kung nakangadto magalinta, nakangadto na magyud no. Gamito na siya pagpagama og bricks. Okay. So nanatay mga na-produce nga mga bricks, so gigamit na siya para sa mga eskwelahan ato nang ipang-distribute. Iadto sa mga barangays po niya, ipanghatag po na nato sa mga POs nga naay mga vegetables o sa kabukiran po nga napoy mga vegetables dito. So mao na ito mga programa. So far pagkakaron, hinlo og hapsay na gyud ang atong lungsod sa Hagna. Dili na ta magka-problema sa mga basura tungod kay ato gyud na gitagaan og prioridad pod para ang Hagna is more on cleanliness gyud ta. Tungod niini, nakadaig ang mga online viewers kabahin sa maayong advokasya sa Hagna, labi na sa waste management nga mao'y sagad problema sa katilingban. Diin, matud ba, maayo unda kining sundon sa matag LGU nga nagtinguha sa kalimpyo sa palibot. Samtang nagpasalamat usab si Pagar sa DYRD Bullseye segment tungod sa higayon nga malatag niini ang mga panglantaw kung ugaling siya ang pilion isip mayor sa lungsod sa Hagna sa umaabot eleksyon. Mayong buntag sa tanan, no? Ang Bullseye, ako lang obserbasyon is mayo gid siya. Kaya nga, no? Ang tagsa-tagsa ka mga mudagan pagka mayor, makapadayag sa mga plano unsay projection niya sa nahitabo sa inyong kalungsuran nga makapadayon yun labi na sa atong lungsod sa Hagna nga naanay proyekto nga development nga gwapo nga mga development unsaon nimo pag-sustain pagpadayon na siya mas mulambo pag yun ang atong lungsod. So mo na nga gikinahanglan yun nga naata sa imbitasyon sa Bullseye kay aron mahibaw-an sa atong katawhan kung unsa gyud angay po nimong buhaton sa imong panahon kung ikaw magaling ang mapili. So akong reaksyon na is positive yung gawa ng atong Bullseye tungod kay gikinahanglan na siya nga makapadayag buta sa atong tagsa-tagsa ka kagalingon para sa atong lungsod nga atong serbisyuhan. So isip bisi mayor karon nga mulansad pagka mayor kinanindutan kay makapadayag ko madungog sa atong katawhan kung unsay angay natong buhaton nga masustain, mapadayon ang atong proyekto nga gibuhat sa atong incumbent mayor o puhon-puhon atong mapadayon mas mulambo pa tungod kay dili man pud mobiya ang atong mayor para sa kalambuan sa atong lungsod sa Hagna. Kini si Adrian Dagupa, Basta Balita, DYRD, ang friend mo forever. DYRD.